Nadakpan sa operasyon sa National Bureau of Investigation ang usa ka babay nga mipatubo og talagsaong klase sa kahoy ang agarwood bisan kun wala kini permit sa DENR. Ano ang report ni Nico Sereno? Kulang na ba? Ila pa man ang Moabot sa 1,000 ka mga seedlings sa gihulagway nga critically endangered nga agarwood. Kini ang nakumpiskar sa mga operatiba sa NBI nga mihimog operasyon dito sa Barangay Sangat sa lungsod sa San Fernando. Giingong nipatubo ni ini sa iyang backyard ang usa ka babay nga anam-anam na sab nga mibaligya sa mga seedlings online. Depende sa gidakon ang presyo sa agarwood o lapnisan nga pinangita kuno sa uban. Apan matud sa mga otoridad, ang trade ning maong klase sa kahoy gidili sa balaod ubos sa Wildlife Resources Conservation Act. Ang pagpatubo niini magkinahanglan usab og DENR permit. Caught in the act of selling and dispensing agarwood trees. This is the first time that law enforcement operation was conducted involving agarwoods, no? Locally known as lapnisan. Pinangita abroad ang resin gikan sa agarwood nga gamit para sa perfume. Very lucrative yung po nitong alam mo mahal yung actually yung resin ng isang grown up agarwood cost about $100,000. That is about 5 million pesos Per kilo. per kilo. Per kilo. So it's Mas more valuable than gold. pero anong gamit nito usually sir? Sa perfumery, sa paggawa ng mga perfumes. Ang suspect nga mihangyong dili ipaila, mipasabot, dugay na siyang nagsuway patubo sa agarwood nga gipadala gikan sa Basilan dito sa Mindanao. Apan trial and error ang pagluyong niya kay usahay dili kuno mulampos. Aminado hinuon siya magkinahanglan og permit nga iya na untang asikasuhon. Dugay-dugay sir pero bag-ora jud na ni success bitaw germinate kay lisod man gud sa germinate. Kay usahay madawat na ko nga bunga ng linghod ba. Ni success niya karon pa jud ko nakuan kay gaplano ko ni success yag turok niya makuha ko permit. Nya dili ko kalakaw. Giandam na karon ang kasong ipasaka batok sa dinakpan. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.